Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 26 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Karon ang ika-13 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 51 ngadto sa 62. Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tao didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini, ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan mingon, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus mingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. May laing tao usab nga miingon, musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.